18 anyos nga upunganon nakadawat og mukabad sa 56 million pesos nga scholarship grant gikan sa napo ka mga colleges ug universities sa Estados Unidos. Ini ang report. Dayag sa mga pahiyom sa 18 anyos nga si Simone Gabriel Balaba ang kalipay humana po sa 12 ka mga colleges ug universities sa Estados Unidos nga iyang gipadadan og application letter ang mitanyag ganiya og scholarship. Kini naglakip sa Hollins University, Augustana College, University of La Verne, Fisher College, Hawaii Pacific University, DePaul University, Knox College, Xavier University, Whitworth University ug ang The University of Akron. Graduating na karon sa senior high school ubos sa Humanities and Social Sciences sa Science and Technology Education Center sa Basak, Lapu-Lapu City si Simone. Ug tinguha niyang mukuha og kursong International Studies ug Creative Writing. And unfortunately sa Pinas kay scarce man international studies or international relations. So ako yung dream is sa gawas jud kay daghag kanang opportunities for me. So mo na akong gi-applyan majority sa tanan colleges is international studies or creative writing. Ang iyang maguwang nga si Amanda Victoria, kinsa scholar usab abroad, second-year college student na karon sa Illinois Wesleyan University ug nagkuha sa kursong major in accountancy with minors in political science and data science. Siya ang migiyakang Simone unsaon nga maka-apply og scholarship abroad. I think ang ni strengthen sa application sa gawas is daghan sa extracurricular, then kay mo write man ko, editor-in-chief ko sa mga newspaper sa school, like athlete sad ko. So I think mo na ang ni build jud sa ako ang application. Apan lagi kay 50% lang sa scholarship ang gi-offer sa naasong mga tunghaan nang ginahanglan si Simone og mga benefactor aron makabot ang iyang damgo nga makatungha abroad. Housewife ang iyang inahan ug marketing assistant sa pag-ibig ang iyang amahan. Di jud siya lalim na i-carry kay despite the 50% or 70% na scholarship, dako jud ang remaining na balance sa kuang igasto for the school year. Right now, I'm actively looking for benefactors or sponsors na willing mo help nako through my 4 years in college outside the country. Way kabutangan usab ang kalipay sa mga ginikanan ni Simone nga sila si Ann Gale o Ray Anthony Balaba. And hopefully ba kanang this would be at least stepping stone for other parents as well na ilang i-guide nila ilang kids na just to settle on what we have right now, but kanang to go beyond. Maulit ito na pa may mga other expenses like food, transportation, room and board. And, so mo nang we are asking for help ba for those expenses. Uban ni Philip Patricio o Rod Prado, Lou and Merondina, Balitang Bisdak.